Huwag naman natin guys, isa ko. Sibuyas bawang lang. Ano siya guys, manok kanin. Ano siya? Guys, ano siya? Ano na ko siya? Isa ko na sa manok. Ang manok ang gimay-gimay dito sa. Dili siya dikit guys, ano tag mantika. Kalamanan og manok.
Sorry na guys. Ito na siyang i-oven. Diba kasalangan guys, kay dili makasya.